Sunstar Cebu ning hakot og tulo ka mga pasidungog atot sa gipahigayong Cebu Media Excellence Awards kagahapon sa Cebu Marriott Hotel. Daog sa explanatory investigative story of the year for print online sila si Rebelander Basilan, Da Vinci Maru, Jerome Dalipe ug Cherry Ann Lim sa ilang istorya nga Cordova Cybersex Capital. Photojournalist of the Year si Arnie Aclao sa iyang Typhoon Yolanda photo nga Madridejos ug Columnist of the Year si Attorney Rufil Banyok sa iyang column nga Silot sa Pagpanapaw. Nahimong Reporter of the Year for Print category si Ador Mayol sa Cebu Daily News sa iyang 4-part series Children Need Time to Heal. Reporter of the Year for Television ug Explanatory Investigative Reporter of the Year for Television si Patricia Andrea Patenya sa TV5 sa iyang entry nga Kuwang sa Panga. Reporter of the Year for Radio si Astra Zina Lugarta sa DYHP sa iyang Alternative Learning System gilusad sa CPDRC alang sa mga inmates nga wala kahuman sa pagtungha. Og Blogger of the Year ug Social Media Advocate of the Year si Ruben Licera sa inewmedia.org. Ang Globe Media Excellence Awards may pasidungog sa mga media practitioners nga ni-excel sa ilang nagkalain-laing sektor, ma-printman, broadcast o digital media.